Atong ablihan ang Matthew chapter 7 verses 1 to 6. Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 6. Mark to akong gisulti gani ha. Mateo. Mark, binakog nasipyat ko no. Sige, mang balik sa tagbarog mga igsoon samtang pagabasahon nato ang pulong sa Dios. Mark chapter 7 verses 1 to 8, 1 to 6 niingon. Mateo lagi. Mateo kapitulo 7, 1 hangtod sa 6. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Verse 3. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron ka makakita pag-ayo og makuha mo ang puling sa imong isig katawo. 6. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila og mupaak kaninyo. Og ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Magampo ta? Amahan namo nga langitnon, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga anaan niini. Gimugna mo ang tawo, giumol mo, gitagaan og kinabuhi, gitagaan og gininhawa. Aron nga mag-aalagad kanimo, aron magasimba kanimo, aron mo dumala sa mga kabuhatan nga imong gitugyan diri sa tawo. Apan kami o Dios nahimo nga nagsubay sa unsay among gusto, nagsunod sa unsay among ginapangandoy. Mao nga nahilayo kami, nakasala kami. Apan salamat sa imong mga pulong nga nagagiya kanamo sa among mga lakang nga mahibalik diha sa imong tiilan. Ug salamat sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga nag-antos alang sa among mga sala. Karon ining kagabion mapasalamaton kami nga padayon na usab ang imong pagbadlong, pagtudlo og paggiya sa matag usa kanamo samtang magpadayon paning among pagkinabuhi. Kay dili namo kayang giyahan among kaugalingon sa among kaugalingong paagi kung wala ang imuhang mga pulong o Dios. So i-bless ang kada usa nga maminaw sa imong mga mensahe bisan asang dapita nga maabot nining maong mga pulong. Amo ning pasalamatan og madawat gyud namo ni nga langitnon nga kaalam karon. Gikan nimo Amahan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Mayong gabi. Mga bata, diri mo panglingkod mo ari. Kay mabisi pud mo ron og apil. No? Palihog palingkura mga bata. Kay arong dili na sila magdaganay atong gawas. Kay gipasaylo ka man, magpasaylo ka usab. Amen? Pinasaylo ka man or pinasaylo man ka, magpasaylo sab ka. Now, dili nimo makita ang imong kaugalingon kung sa laing tao ka naglantaw. Sakto? Di ka kakita sa imong kaugalingon kung sa laing tao ka nagalantaw. Sahay,
Di ka kadungog sa imong kaugalingon kay ang imong madunggan laing tawo. Unya, usahay mas dapig ka sa laing tawo kaysa sa imong kaugalingon. Sa mga inila nga mga magtutudlo sa mga Hudiyo, muingon sila nga, kung dili ka para sa imong kaugalingon, nganong mahimo man kang para sa uban. No? Kung dili ka para sa imong kaugalingon, nganong mangandoy man kang mahimo kang para sa uban. Unya, dili sab ka mahimong ikaw nga para sa imong kaugalingon lang. Muna ilahang mga pinulungan. O kinahanglan nato na pod na kita sa atong kaugalingon makasabot nga bitaw no. Nadyo yung mga panahon nga kanunay ragyog kung di kakaplag sa akong kaugalingon kay ang ako makit-an ang uban. Di na ako mabantayan akong kaugalingon kay sa uban ko nagbantay. Di na ako makita kung kaugalingon kay naglantaw ko sa uban. Sige kong pamadlong sa uban, wa nagyo ko kabadlong sa akong kaugalingon. Sige lang kong gagiya sa uban, di nagyo ko kagiya sa akong kaugalingon. Og mao ni kinahanglan natong masabtan before ta mga tulog rong gabihon na. Amen. So, andam na ba ta? Ang Mateo 7, panghitabo ni siya nga si Lord saka sa bungtod og nagtudlo sa mga katawhan. Apil ang iyang mga tinun-an na misunod gud kaniya. Usa sa mga gitudlo niya may tungod ni ining paghukom og pagpasaylo. Ingon nga ikaw usab nakaila nga pinasaylo ka og dili ka mohukom, hinuon mo pasaylo ka. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Amen? Klaro ni? Klarohon na to? Now, atong subayon ni tungod kay sa atong tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi, daghan na kay tag nahimong mga kapakyasan pero dili nato makit-an kay ang atong makit-an ang kapakyasan sa uban. Ang verse 1. Ningon ang verse 1 nga ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Ang pangutana, unsaon man nimo paghukom ang imong isig katawo nga wa ka kaila niya, wa ka kabalog unsa iyang gibuhat, wa ka kakita niya. Sa ato pa, makahimo lang ka sa paghukom sa tao sa dihang naa kay makita sa iyaha. Amen. Sa dihang naa kay madungog sa iyaha. Amen. Sa dihang naa kay masayran anang tawana, diha pa magsugod nga makahimo ka sa paghukom niya. Unya, kung mulaktod ka dito sa versikulo 6, ningon siya ayaw gihatag ang perlas sa mga baboy kay tunog-tunuban lang na. Ang mga maayong butang ay ayaw ihatag sa iro kay mosumbalik ra siya nimo mupaak nimo. Unsay buot gipasabot ni ana mga igsoon? Nga sa verse 6 gitudluan ta nga usahay sa atong paghukom kanunay gyud dili day usahay kanunay gyud tang mapakyas sa atong mga paghukom. For example, sa imong nadungog og sa imong nakita mayo gyud kang kini si Joshua. Gwapo nga mapaubsanon. Gwapo gyud nga mapaubsanon gini siya. Nya matinud-anon gini siya. Pero wala gyud ka kaila o wa gyud ka nakahibaw. Nga doon na di ay mga panahon gyud nga grabe di ay po nga garbo, grabe po. Example na Diyos. Nasuko na ba? So grabe di ay ang iyang nga garbo, grabe di ay po kayong musukol, ginikanan, grabe. So, sa imong paghukom, daw sama lang nga naghatag ka og perlas ngadto sa baboy nga tunog-tunuban lang. Tama? Kay wala man gyud ka nakabalo unsa gyud na siya. Therefore, dili gyud angayan ka nga maghukom. Unsa pa ilain? Daghan kayo mga igsoon nga mga panghitabo sama ingon ani. Nga mo diagnose din tag tawo. Kana mura tag doktor ba? Inigtan-on mo sa tawo, huy. Murag na ay problema imong atay kay naitom na kakaayo. Igabula day siya tibok adlaw kay ga-construction siya. Sa garang problema ag atay, di man gina madalag, pasinaw sa panit. Kabalo mo? Ang gibaligya diha nga para sa panit, kanag yung mga imnonon, kanang inosno sa aping.
Wag yun niingong hinluir ra imong atay, wala na ka nagkinahanglan na ng inusnos sa imong nawong. Di ba? Kay problema ganin ning atay, ang panit gyud problema gyud na. Pero sahay, wala ta kabalo, dito ra gyud tag hukom, masayop gyud ta. Munang warningan tangdaan aning verse 6 nga ayaw pasagad. Dili gyud ka pwede. Pero kanunay gyud natong mabuhat nga ang perlas maitsa natos mga baboy. Kanunay natong mahimo nga ang mga mayong butang ihatag sa iro o niya ikaw pa ipaakon. Hello? Kanabang na ay mga matinud-anon kayo nagtinarong o gayo o sa ilang pagkinabuhi, example, mga estudyante, dili suportaran. Katong magsigig, binuang, mo'y suportaran og taman. Mura pa tagait sa ana og maayong butang adtos mga iro, nga mo paakrapon nimo. Ang buot gipasabot nga imo siyang buhatan og maayo, pero ang iyang buhaton nimo ikasakit nimo. Balik una ta sa verse 2. Napat ha? Awata rito sa verse 2. Yan ang verse 2. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom kaninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Mao ni ang nakapait og surbayon nimo ang kasulatan sa Biblia. Kining giingon sa verse 2 nga gamiton sa Dios ang imong gigamit sa uban, kadaghan na ning nahitabo. Og will known kayo gibalik-balik na ni sa wali si Haman nga iyang bitayon si Mordecai, gaandam siya hukmanan, gaandam siya bitayan. Pero ang iyang gigamit aron bitayon si Mordecai, siya maoy nabitay. Muna ningon ang verse 2 nga hukman kamo sa Dios, pinaagi sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa paghukom sa uban. Daghan kayo ni. So, in verse 3 ningon, kaning verse 3. Muna ni akong giingon, di yung kakabantay sa mong kaugalingon, nga naman. Naman ang verse 3 tanawa. Nganong nakita manimo, ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. Say gipasabot ani. Sa social media mauso ning highlight. Then mo appear dayon siya sa tanan nimong mga friends. Des kana bitong Facebook. So i-check nila unsa man nga highlight. Mayon gani tag highlight murag siya maoy mas gipadako. Siya maoy gipakita, siya maoy mas gipadayag. Siya maoy mas gipalapad. Siya maoy kanang gibandilyo. Siya maoy gisibya, siya maoy makita gyud. Listen to this, munay highlight. Kasagaran kining verse 3, ang buhaton nato i-highlight nato ang mali sa ubang tawo. Gamay ra kaayo ang mga puling sa ubang tawo, atong i-highlight. I-zoom, padak-an gyud ayo, i-expose og taman. Mao gyud ni ang kasagarang may tabo. Dayon kining giingon diha nga ang puling sa imong isig katawo, dili gyud na nimo yung usaon nimo pagkuha ang puling sa imong isig katawo kung wala ka magtagad diha sa troso sa poste nga naa sa imong mata. Di gyud nimo makit-an siya. No? Bare na ato ngayong ikaw ba undang na anang imong paghubog-hubog. Unya siya di ay, way adlaw nga di hubog. Napa mo? Kabitang, muna'y mali kayo nga gitawag og pagkaginikanan, nga mo badlong ta sa itong mga anak, ayog bisyo-bisyo, pero kitang mga ginikanan, truso ang bisyo nga naa nato. Unya latuson dayon ang anak kay kana bitang taksi og kwarta, kanang sinsiyo. Kanang ginagmay mga sugal pero
ang nanglatos, mugasto naglibuan, minilyon para sa sugal. So dili gyud ka, imposible gyud kaayo ni. Muni kasagarang problema sa daghan kayo. Nga ang sayop sa uban maog yun nay pakadak-an, pero ang kaugalingong binuhatan ginabaliwala ra. Now, naay nakabutang diri kining gitawag man ni sa English og beam, poste, troso. So kini nga beam nagrepresent siya sa dagko kaayong mga kapakyasan, mga pagkadautan, dagkong mga butang nga naa sa taong wala kahimot-i sa Dios. Og kining ni ang puli nga gitawag og speak or mut, gitawag siya minor fault or offense. Gagmayng sayop, gagmayng sala. So manang gitawag siya og puling. Karon, ang problema lang aning puling, kay dako kaayo ni kung lain ang maglantaw nimo. Sa samang paagi, kining truso nga niya nimo, gamay kaayo ni kung nagtanaw ka sa puling sa uban. Nasabdan ko ninyo? Basta lang yung magtanaw kas gamay sayop sa uban, di gyud ka kakita sa higanting sala nga naa nimo. Munang usahay, magpaubos na lang kag ako ni siyang tambagan. Mora ba po na akong binuhatan, iampo na lang ninako eh. Kay ako po, di galampo po ko. Muingana na lang ka. Because knowing, nga dili gyud ka makatangtang ni anang pulinga kung naa ang troso. Imagine gina, makita ba rin mo ng puling? Ganyan may truso niyo sa imong atubangan. Gayon na imo siyang hikapikapon, asa man imong nawong. Kadi ka kakita, kanay gaharang nga truso. Asa man imong mata be, hikapikapon imong tayong mata. So, then, naay sumpay diya nga gitawag og hypocrisy. Tigpakaroning nun, pagpakaroning nun. So kining pagpakaroning nun, apelyido ni siya, mao ni siya pangalan ni atong mga tawo nga dili kabantay sa ilang kaugalingong sayop kay kanunay sayop sa uban mo'y bantayan. So ang tawag ni ana pagpakaron ingnon. Unsa man, gi-highlight niya ang puling kaysa sa troso or beam. Sa Bisaya pa, kining tigpakaron ingnon, iyang himuong higante og dako kayo ang puling, ang gamayng sayop sa ubang tawo, og himuon niyang gamay kayo ang truso nga naas iyang kaugalingon. Nabadlungan na batarong gabihon na, amen? Samtang na malandong ko na yan, sige ramig trabaho. Nya samtang magtrabaho ka, gahuna-una, yung ka na malandong ka, grabe gidi ay. Igtalsik sa siminto, halang kayo mong mata. Mapuling ka, grabe gidi ay. Puling ragani, ingon na imong mata. Lisod na kakakita. Kung magmotor ka, nga walay cover ang imong helmet, wala siya face shield, inig hapon na daghang manglupad nga gagmayng mga, di man na mananap, kay dagko ng mananap, no? Gagmayng insects, nang lugpad siya, inigsod sa imong mata, bisag unsa na kagamay, muhunong yung kasdaplin, mutanaw sa amin kay imong tanawon. Ngano man, tungod kay maglisod na kag-drive, tanaw sa unahan, kung naay gamayng puling. Ing ana ka, lala, kung imong una-unaon, kung maghisgot, nagyud ka og troso, puling pa ganito, muhunong nakagayon-ingon na imong mata, samot na siguro kung troso nagyud. Pero lagi, baliwalaon man gunato ang troso basta naan nato. Pero ang puling sa uban, grabe siya ba? Mauna ang kasagaran.
Mingon ita, grabe siya bay, grabe siya, puling ra to. Wa gyud kaningong grabe niya akong sala bay. Nya, taguan gyud nato og ayo na nga troso. So ingon ang verse 5, hipokrito. Tig pa karon ingnon. Kining tig pa karon ingnon, gipangalan ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga magtutudlo sa balaod, mga Parisiyo, mga pangulong Hudyo, ug imo ni siyang makita sa Mateo 23. Ang keyword dito, hipokrito. Hypocrite. Tig pa karon ingnon. Gabalik-balik yun na diya. Tig pa karon ingnon. Alaot ka mo. Tig pa karon ingnon. Alaot ka mo. Tig pa karon ingnon. Iyag yung giingnan ang mga Parisiyo nga tig pa karon ingnon. Nga naman, ang ilarang gitanaw mga puling. Pero ang ilang troso, di yun nila matangtang sa ilang kaugalingon. And I know, daghan kayo tag mga trosong gitaguan. Daghan kayo. Ang Ginoo yun nakakita nimo gaunsa ka. Unsay imong gibuhat. Kung nanglimbong ka, ang Ginoo mo nasayod, ang Ginoo mo naglantaw sa imuha. Mga iyahay ta dire og panangtang sa atong puling. Kay bisag puling ra na maglisod lagi kas imong pagbiyahe, pagpakiglakaw sa imong journey dihas Ginoo. Muhunong yung kag naa kay puling, kay imo sa nang tangtangon. Yung hinahinay na lang kagdagan, kay dili kay kakakita sa unahan, mauna nga sa pagpangalagad natos Ginoo, hinay ang atong dagan, hinay ang atong pagpakiglakaw sa Dios, kay naay puling pa ganina, unsa pa kaning troso, di na gyud ta katulin. Hello? So nag-ibot anang postis buhiko sa amoa noriko. Tanaw na to og makadagan baka makapadayon bakas panaw kung imo nang gakson niya imong alsahon niya maglakaw kanigyo ka. Di na gani ka kakita, di pa kakadaog. Muna ingon siya nga tig pa karon ingnon. Og kining word nga tig pa karon ingnon, dili laman ni atong ipangalan sa mga Parisiyo. Ato ning angkonon tanan tungod kay kitang tanan na ay mga panahon dili panagsa kun dili kanunay nga mura putag si kinsa. Mga pagkaron ingnon ba? Amen? Katong di mo amen, samot na guto. Nya, napailain. Kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo. So, usahay mura murag labo na nimo imong pagpangalagad sa Dios, wala na ka nakakita og unsay gipangbuhat ni Lord. Dili na nimo makita ang unsay umaabot because naay troso. And sometimes ang atong mga troso kini mga kabalaka, grabe nga mga kahadlok. Gawas lang pod ni ining mga sala. Dili lang kay sala lang. Naadyoy mga troso. So niingon diya nga kuha gyud na aron makakita ka pag-ayo. Onya, makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Nakuha na to? Now, karon, mas masamtan nato ni pag-ayo mga igsoon kung atong tan-awon ang Mateo 18. Dali, ato tas Mateo 18. Aron makabaluta, unsay kalainan aning puling o unsay kalainan aning troso. Kining speak or beam. Matthew chapter 18, verse 21. So unsa ganito ning beam? Nagrepresentar siya sa dagko kayong mga pagkadaotan, pagpakasalag kapakyasan. Samtang ang speak, moot, or puling, nagisgot siya sa gagmayng mga bikil or offense. Gamayng mga kapakyasan. Now, Matthew chapter 18, sugod tagbasas 21. Unya, miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, kung ang igsuon, kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Dunay tawo nga musagpa nimo kapitos us kadlaw, murag kausar gani no. Sumbagan mo nagkalima.
Pero ningon siya nga kung sagpaon kag kapito, ningos Pedro, Lord, kung doon ay taong musagpa na kog kapito sa usa ka adlaw, pasayloon ako sa kapito. Then, ang tubag ni Lord, tuara sa verse 27, si Jesus mitubag, dili kay kapito, kundili kapituan kapito. In other words, 7 times 7. Mga mathematician, 7 times 7, pila man eh? 49. Grabe, ni ay may honor students akong atubangan, oy. 49. Imagine kung ikaw libakira, iniglibak nimo sa usa ka tawo, 49 ka beses nimong libakon sa usa ka adlaw, markapoy kayo. But you know what? Ang 7 times 7, bisan ragani ang number nga 7, eternity siya, walay katapusan. Si Peter, wala lang siya kasabot sa iyang pangutana. Ingon siya, Lord, kapito na akong pasayloon, ang nakasala na ako. Ingon si Lord, dili kay kapitura. Kapituan, 7 times 7. Nga kung sabto na to pag ayaw mga igsuon, eternity yun, walay katapusang mo pasaylog yun ka. Pero lagi, ang imong sala nga nabuhat sa Ginoo, truso na, ang imong isikataon na kasala nimo, puling ra. Ang imong troso giwagtang sa Dios, gihugasan niya siyang dugo dito sa cross, pero ang puling nga nabuhat sa imong isikataon nimo, di yung kakatangtang. Di yun nimo siya mapasaylo. Gipasaylo naman ako siya, pastor, pero di na ko musalig niya. Gadumot. Napa mo? So, sa verse 22, tanawa, si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan, kapito. Jesus said unto him, I say unto thee until 7 times, but until 70 times 7. 70 times 7 pa lang ito. Ganit niyo. Murag di mauning akong Bisaya. Kapituan, si tinta. Times 7. Di, anak. Pilti na gini. Unya, na ba'y taong mubuhat ni Mugsala? Kawatan kag 70 times 7? 70 times 7, 490? Na may tawong manglimbong nimo 490 beses sa usa ka adlaw? Imposible na, di na may tabo. Pero ningon si Lord, kung doon ay mubuhat ni mo anak, pasayloon. And, aron nga mas masabtan, ningon siya sa verse 27, kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Dera, mas makasabotaan unsa gyuning puling, unsa sabning troso. So, nigamit si Lord og sambingay. Ningon siya nga, ang Dios manggod, lahi siya. Kaya dini sa kalibutan, ang tao mo niyang standard. Pag nakasala ka na ako, kadua, katulo, pag ikatulo, wala na dyo kay chance. Pero ningon si Lord, sa Dios manggod, lahi ang paagi kung magisgot ag pagpasaylo. O aron makasabot ka, ingon dias verse 24, sa diha nga nagsugod siya sa paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kaayong kantidad. Wala, gibutang diri ang kantidad, ibutang na lang nato neg 6.4 billion. 6.4 billion. Dako-dako na no? Confidential fund. Unya kay di man kakakita ana nga confidential fund kay ang imong makitaan katormang 177 million. Mao naabot man ko diha. Paimbestigahan man gyud nimo tong puling. Pero karing truso di gyud ka ayaw na puro mangaway na ko diri man na appeal man na si pastor ana, ha?
Verse 27, tanawa. So, dako kayo ang iyang utang, Hudiyo man ni sila, sa Bible times man niingon, sa verse 25, wala siya igong ikabayad sa iyang utang, busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya lakip ang iyang asawa o ang iyang mga anak o ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Familiar na to ni nga story? Katong namatay nga propeta, unya nabinlan siya og duha ka anak. Nga sila ikabayad, ngayon sila tabang sa ni prophet Eliseo. Eliseo. Nya ningon siya, unsa may akong buhaton nga ang akong bana, grabe gito nangalagad sa Dios. Pero may utang siyang arang dakua. Karon ang iyang giutangan, niya aron kuhaon niya akong duha ka anak, silbig bayad. So makita na to. Grabe gyud ni. Grabe dakuan ning utang kay duha ra gani ka anak ang gipaningil atong byuda no. Wa man ingog ikaw ug ang imong mga anak maoy bayad, wa man dire kay dian ingon gyud dito nga siya ang iyang mga anak ug ang tanang naa niya ibaligya aron ibayad. So perti yung dakua. So in verse 26, miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya ko sa tanan kong utang. Niyangyo siya. Samtang buhi pa ko, makaimpas. Lagi ko, ako rago nang inahinayan. Ugmang na ako, Jis, hulugan ako nagnoy, bidi, piso na lang. Hangyo siya. So, sa verse 27, kay truso man ning iyang utang, arang dakua man ning lag, arang dakua man ning punuan. So sa verse 27, naluoy kaniya ang agalon busa, gipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang gipalakaw. Sige na lang. Kalimti na lang to. Wala na kay utang bisag piso, gipasaylo na nako imong mga bayronon, wala na. Ug na kay utang nako, ako nay bayad nako. Grabihan no? Ay eksakto, mo nang gibuhat sa tong Ginoo. Diya taniya nakasala, siya gabayad sa atong mga sala. So, iyang gikaluyan unya gipapas niya ang tanan. Imagine unsa to kadako. Now in verse 28, milakaw kining maong sulugoon o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan, bayri ko. Bayad ka dili. Bayad. Bayri na ako sa imong utang. Sa verse 29, talawang 29, ang iyang kaubang sulugoon, miluhod og mipakiluoy kaniya. Parehas siyang gibuhat ba? Ayaw intawon akog apikiha, kay mubayad raw niya kunimo. Napa mo diha? Mubayad ra lagi niya ta, pero naapoy panahon na unya, mubayad na ta. Hulaton pa man imog na kay ingana nga kantidad di lagi kakabayad kung imo na hulaton. Hugugi lang. Nay mabuti mo di imong kuha gamay, imong ihog dito. Andon nga maimpas. Imo pangulaton, kulang man puning ibayad, gastuon lang sa nako niya. Namatay na lang to imong giutangan, di gyud kakabayad. Or ikaw na lang namatay. Mingon na kag impas tanan. Na. O nya aberetas 30 tanan 30. Apan wala siya musugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod nga nakabayad sa utang tan-awara. Di man kabayad, samot nga di kabayad kay gipapriso. Saan naman niya pagpangitag trabaho dito, mulakaw siya, manarbaho siya, magpasuhol siya arong ibayad, nga gipapriso man nimo. Di ang iyang mga minahas kinabuhi mong nabilin, mangita na pog asa na pog ibayad arong makagawa sa prisuan o mabayaran ng utang. Iyang gipapriso. Aha. Maayo ning tawhana?
Maayo na eh? Ang pangutana, kinsa man ning tawhana? Kinsa man ning tawhana? Ang nagwali og ang naminaw. Kita ni. Ay, hunag-hunag kinsa ning tawanan ni garbuhon kayo ta. Kita yun ni, angko na lang yun. Nakusog ra kayo mo yun, Lord, salamat kayo, gipasaylo mo ako, gipakamatyan mo ako, pero magtanaw yung ka sa taong nasayop, nakasala ni mo, gakagot imong ngipon taraw. Mo dyan ang tawanan, labdanon kayo. Sabod. Sabod imong kasing-kasing paglingin, pagkakita mo niya, sabod imong kasing-kasing. Tungod kay, gitangtang ang imong troso sa Ginoo. Pero dili ka katangtang sa puling. Sa tao nga nakasala nimo. Mao ganing gipasaylo ka ni Lord, kaya rong makatangtang ka sa iyang sala, makapasaylo po ka sa sala. Dako kayo imong sala, gitangtang ni Lord, aron nga makapasaylo ka sa gamayng sala. Si Lord nagpakitag panag-ingnan. Igo na lang kang mo pasaylo, dili ka maglatuson, mo pasan og cross, ilansang sa cross og mamatay, aron ka bayad. Igo na lang ka mo pasaylo. Wala kay buhaton, mo pasaylo, rin ka. Unya, tunlon na gini mo mong garbo ba? Pasaylo na nako siya. Nya, pagkita na po ni mo, nagtuura, Lord, pasayluag yun niya akong kasing-kasing Ginoo. And pila ka bulan, nakita na po mo, Lord, naglagot pa dyan ko, Ginoo. And hangtod nga ang imong kasing-kasing, nabag-og yun. May nga Lord, noon saan naman ni Lord? Wala naman ko kalagot noon niya. Nasuko na noon ka. Pagkakita ni mo niya, wala naman kagalagot. Noon saan naman ni Lord, wala naman ko galagot noon niya. Because ang imong kasing-kasing, nagkat-on og niliwat sa imong Ginoo. So, pagkabalo sa agalon, sa gibuhat ni ining iyang pasaylo. Verse 31, sa pagkakita sa uban ng mga sulugoon sa naitabo, nasubo sila pag-ayon, nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Verse 32, dera. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o gingnan. Wala kay puangod. Kung sa maning walay puangod, sila ang pinulungan ani. O kay utok nga naon na lang. Ugway batasan, basta kay way puangod, kasabot ra taan puangod. Ingon siya, unsa man dire, ari ta sa English ko, no ba this? And his Lord, after that he had called him, said unto him, O thou wicked servant, I forgive thee all the debts because thou desired me. Ingon siya, gipasaylo ka nako. Gitangtang nako ang truso. Kay nagpakiluoy ka kanako. Sa verse 35, 33, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sa mga ako naluoy kanimo. Tanawa ra gud ni. Hindi man ka maluoy. What if di po kakaluyan sa Dios? Usahay, di ka mohatag. Nga talabangon kayo ng imong isig katawo, imong classmate, imong silingan. What if di po katagaan sa Dios? So, in verse 34, nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Tanawa, unsa iyang gibuhat? Unsa iyang gibuhat? Gipapriso man niya tong nakautang niya gamay. So, ningon ang Bible, ang gigamit nimong sukdanan, ngadto sa imong isig katao, mauusab ang sukdanan nga gamiton diha nimo. So gipapriso sab siya. Muna ningon ang Bible, do unto others. Unsay sumpay? What you want, as you want others do unto you. Nasakto nako.
So, ugon sa imong kabalo mo mga igsoon, ugon sa imong buhaton sa uban, mo pa'y mahitabo nimo. Munang pagsigig pandaot. Pagsigig pandaot, pero kung ka dauton. Pag maluluyon, kaluyan ka. Pag manggihatagon, hatagan ka. Kung nag-atiman ka, atimanon ka. Kung mo palangga ka, palanggaon sad ka. Pero mubuhat kag dautan, bisag di pa kaganahan, mo sad na may tabo nimo. Ang mogamit og espada, mamatay sa espada. Iyang ginas Pedro, sakob na, balik na sakuban. Dili na nigira sa unod ug sa dugo. Ang mogamit og espada, mamatay sa espada. Naminaw pa mo diha. Munang og sundalo nga naigo sa bala, praise God. Pero usahay, malaria mo'y makapatay. Gamit sa, ug asa ka, diha yun. Ingon dito, ang nagbuak og bato, siya'y maligdan sa maong bato. Ingon sa dito, ang nagkubkob, ang naghimo og buho. Sa Negros lagi kanang buho kay bangag. Sa Mindanao, ang bangag, syabo. Bangag. Hay. Tama. Adora, tama. So, ningon ang Bible nga kung maghimo og buho, maghimo og hole na lang. Siya maoy mahagbong. Ang maghimog bitayan, siya maoy bitayon. Munang lami kayong magbuhat kag mayo sa imong isig katawo, tungod kay maunay buhaton sa Dios diha nimo. Napata, sa verse 35, og gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan. Nga atua sa langit kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayon. Ala, kini diyang pagpasaylo mga igsuon, dili lang may gipasaylo na tikaw. Pero ningon ang Bible, sa kinasing-kasing gayon. If ye from your hearts forgive not everyone in his brother their trespasses. Kung magapasaylo ka sa kinasing-kasing gayon, from the heart. So sayo na kayo ilutok ng gipasaylo. Labi na sa mga relationship, mga magtiayon. Kanabitang natay mga trust issues, may nga nadayon kang gipasaylo na ikaw, pero gibuhat niya po ni mo. Lahi man yung forgiveness nga giingon sa Bible. Tanaw na to, Hebrews 10:17. Unsa man yung forgiveness nga gipasabot ni Lord? Kaya ang atong nahibawan na ning forgiveness, mupasaylo ta, pero ang atong gipasaylo, pag nakasala og usob, husaya na to siya sa sala nga nabuhat niya atong niagi. So tanawan ning pasaylo, Hebrews chapter 10, verse 17. Mo ni ang pagpasaylo sa Bible mga igsoon. 10:17. And their sins and iniquities I will remember no more. Kanang bitong nasamad ka o niya naayo na naiuwat, dili na pagpasaylo. Di na may example sa pagpasaylo because ang pagpasaylo nga giingon sa Hebrews 10:17 sama sa nasamad siya nga pagkaayo na walay uwat because I will remember their sins no more. Kung naay uwat katumaning nahagbong ko nga mo ni dako kini nga samad siyam god ang tahi-ani. Imagine na 20 na katuig nilabay kabalog yung kang siyam ang tahi. Kay naay uwat. So, ang forgiveness nga gisgutan ni Lord is forget, kalimtan. I will remember their sins no more. Sa Bisaya pa ningon siya, dili na gyud nako inumduman pa ang ilang mga sala. Di mo ni pareha nato.
nga pag nakasala siya, okay na mo. Sorry. Oh, okay na. Di okay na. Pagkasunod nga mga simana, gaaway na po mo maumaor ang salaa. Ipasaylo na ikaw. Atong 1972, atong 2010, atong 2016, giusman ni mo 2020, karon na sa 2025, lagi husay gyapon. So dili na maoy pagpasaylo na sa tawo because ang pagpasaylo nga iya sa Dios kalimtan. Kaya nga may ulawa man dito sa langit, no? Libuan kanang multitudes dili maihap ang mga tao. Unya nay dako kay dito nga murag screen nga dito i-flash ang tanan akong binuhatan. Hoy uwawa makitaan sa tanan. Nasayop ta sa atong panghuna-una. Niingon na ang Bible, kadtong diha ni Kristo, wala na silot. O niya, I will remember their sins no more. Iyang gipapas. Testimony ni Wilson G.R. atong niaging Domingo. Nga katong baso, gitabunan, di ka kita sa baso, pero ang baso naara diha. Nya sa sunod gikuha ang tabon, giwagtang pod ang baso, di wa na gyud diha ang baso. Muuni ang pagpasaylo nga gisgutan sa atong Ginoo. Nasabtan na to. So ingon siya, padayon ta, gamay na lang mahuman ako sa usa ka oras. Ningon diha nga sa 35 o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kun dili kamo magpasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayud. Hangtod nga dili ka makapasaylo, kanunay ra kang maghukom. Sige ra kang naghukom. And then kanunay ra nimong ihatag imong perlas ngadtos mga ero. Unsay buot gipasabot? Na kay kalipay, perlas na. Pero pag tan-aw nimo ang pagdumot iro man, nya kay mo hatag naghasol na nimo, mo paak na nimo, kining mga kasuko, kining mga pagdumot, kining mga problema, kining mga garbo, muram nag-iro nga mo paak ra natog unay. So ang imong kalipay nga mga perlas, maadto nimo dito, mabaylos pagdumot mo nang masakitan ka. And sometimes sa atong nga mga paghukom, di ta ka maong mupili. Munang kining judgment, dili ni pabraytay. Dili na mo maalamon ni siya. Kay sometimes, ang atong kaalam, di na ito gamiton sa pagpili, sa paghukom, sa pagdesisyon. Because judgment, nga giingon sa Bible is, kining mohukom ka, kining mo desisyon ka, kanang mo pili ka, kanang mo buhat ka, mo manay judgment. Dili man lang na nagisgot sa paghukom sa iyang isig katawo. Sa katapusan, sa Old Testament, dunay hari ang iyang pangalan, David. Gitawag siya og tawong nakapalipay sa kasing-kasing sa Diyos. A man after God's own heart. Tawong nakapalipay sa kasing-kasing sa Diyos. In 1 Samuel chapter 11, ningon ang verse 1, panahon tos tinggira nga ang mga hari manulong apan wala misulong si David, gapaso-paso siya hinuon sa teres. Mga plano kung butangan ako teres dito, rong nako'y pasupasuhan ba? Tulikod. Pagtanaw niya sa ubos, imagine the palace, taas ibabaw ang palasyo, unya sa ubos ni ana mga kabalayan nga duol sa pader. Pagtanaw niya, kita niya dito si Bathsheba, cream silk o keratin ang shampoo. Conditioner humot man na. So, kailibgon dayon sa unod. Iya dayong gipakuha, nakigilawas siya ni Mabdos man. So, ang sundalo nga si Uriah ang bana, giing na niya Joab, papauli si Uriah, ngadtos ilaha. Kay aron nga matabunan niyang sala, nga kung mauli si Uriah,
gimingaw sa asawa, makigilawa sa asawa, nya buntis man to, so kuan ba nga, uy, na iyahang anak. Pero ang problema, kay pag-uli ni Uriah, tingon siya, sundalo ako, mga kasamaan ko, sundalo rin sila, namamatay sila. Ako nag-honeymoon, hindi na ako na mabuhat. Dito na lang ko sa palasyo, magbantay na lang ko nimo. Kay ang imong ubang mga sundalo, nakigera, ako sab, mo duty sab ko. Pariya sa akong kaubanan, bantayan ka na ako, ari ko sa palasyo. So iyang gihubog, arong mauli yun, makigilawas, wamang yun. Tawagan na po niya si Joab, Joab, akong pabalikon si Uriah diha. Ibutang siya sa dapit diin. Grabe gyud ang gubat pinatyanay diin diha gauwan ang bangkaw og pana. Kung init na kayo ang away, atras mo biyain ninyo si Uriah. Tuod man gibuhat ni Joab, paduol sila sa pader nga dito gaulan ang bangkaw ug ang pana. And then ni atras sila, patay si Uriah. And akala ni David, sulbad na ang iyang problema. Gikuha dayon niya sa Bathsheba. Legal na ni. Kay wala naman sa ibana. Gikuha niya. Si Prophet Nathan, niadto siya ni David. Chapter 12. 1 Samuel chapter 12. He said, David, king, good morning. Sa may ato. Dunay usa ka tawong may usa ka gatos, 100 ka mga karnero. Samtang ang iyang silingan, dunay usa lamang ka karnero nga giatiman, gipangga pag-ayo ug gani iya pang kugos-kuguson. Ang maong dato nga may usa ka gatos karnero, mahal nga hari, dunay bisita nga mo niabot. Unta, magkuha siya sa iyang 100, kuhaan niya usa kayang ihawon o idulot sa iyang bisita. Ang nag-inusarang karniro sa iyang silingan, nagpinangga o kugos-kuguson sa tagya, mao Hinoo iyang gikuha o giihaw o gidulot sa bisita. Niunsa si David pagtubag. Kanang tawo nga galingkod sa trono nga hari ni kalit og tindog nga suko nga gibundak ang iyang unsa nang sungkod nga scepter. Basta gibundak niya ang iyang sungkod nga ng authority og niingon siya angay patyo ng tawhana. Dalian yang nakasulti no. Gahisgot ra si Prophet Nathan og puling. Speak puling sa mata, gamay nga kasaypanan. Sa laing tawo, pag-expose, pagpadayag sa dakong truso nga gitaguan ni David. Ingon na yun siya, kanang tawhanang gabot, ang ayang patyon. Truso ra to ha, puling ra to. Pero naa siya itroso. Niingon dayon si Prophet Nathan chapter 12 ta, mahal ngari, kadtong tawhana, mao ikaw. Kuratan siya, balik siya lingkod siyang trono. Dungo siya, nga naulaw siya. Gikuha ko ang gingharian, gikan ni Saul, gihatag ko nimo. Halos tanan gihatag na ko nimo, kung kulang palang unta, ako paning dugangan. Pero nganong gihatagan mo man, o higayon ang kaaway, o wala nimo tagda ang akong mga pulong. Nasubo si David, ninaog siya siyang trono, nagbubo siya, abo siyang ulo, o nagpaubos siya. Because nakita niya nga ang iyang troso dili di ay matago sa Dios. Ingon na dayon siya nagbuhat sa puling ang ayantong patyon. Dayon giingnan dayon siya, ikaw nang maong tawo paglantaw niya siyang kagalingon troso. Dako kayo ang iyang gibuhat. So, unsay atong
mga pagkat-on o lesson before ta mamauli. Hunong na ta og bantay. Hunong na ta og panghimantay. Hunong na tag panghukom sa uban. Mag-iyahay tag hinlo sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Ayaw kapag padakong tawo, kung kabalog yun kang hugaw yun ka, gamay yun ka. Ayaw ka pagpakaruning nun, kay nakabalog yun kag kinsa ka. Kung dili nimo makita ang imong kaugalingon, ang pinakarason, kay sa uban ka, sa laing tao ka, naglantaw o nagbantay sa kanunay. Og makasusubo kaayo ni nga kamatuoran mga igsuon tungod kay bisan kita nga mga Kristohanon wala pa kahinggawas aning batasana. Og maoy rason nga gitagaan tag mensahe karon sa Ginoo. Sige ra tang gahusay sa sayop sa uban. Sige natong gi-highlight ang ilang mga puling. Ang mood, ang speak, ang gamay nga nabutang sa ilang mata. Pero wala na tayo pagtagad sa kaugalingon natong mga troso. And mausad na akong hinulsulan diha sa Ginoo. And hopefully, dili lang ako maoy mangayog pasaylos Ginoo niini. Kundili ang tanan nga naabot aning mensahiya. Sa gikaingon ko na, kining gagmayng sayop nga mahitabo sa ubang tawo, big deal na kayo nigdako na kayo ni para nato. Pero kung kita'y magbuhat, bisag unsa kalapad, kalawom o kadako nga mga kasalanan, dili nato makitaan o gibaliwala gyapon nato. Hinaot nga ang mensahe sa Dios karong gabi huna ni sink in gyud. Ni sud gyud ni. Naghiwa gyud ni sa atong mga kasing-kasing. Why? Pwedeng karong gabi huna ra ka kutob. Pwedeng wala na kay ugma. Pwedeng matapos atong kinabuhi karong gabi huna. And that is why gusto ni Lord nga mahinluan ta. Pinaagi sa mga pulong nga atong mga nadungog. And dili nato palabyon ang mga pulong nga daw ningon na si Lord, naghimo akog masulubong awit apan wala sila nihilak. Naghimo usab akog masadya og awit nga panagsayaw apan dili sila mosayaw. Sa igbot gipasabot. Si Lord nakigsulti na. Pinaagi sa mga pulong, nakigsulti na siya, pinaagi sa mga panghitabo, pinaagi sa mga kaguliyang, pero wala gyapon tay gibuhat. So we are, moingon diha nga good hearer, but not a doer. Maayo kaayo tang maminaw, pero wala tay pangandoy nga atong buhaton. Kamo mga estudyante, magtan-aw mo sa inyong mga classmate, hugaw kay silang manulti, bastos kay silang manulti, grabe silang mamalikas, gikan karon huna-hunaa nga mas matarong pa sila kaysa ninyo. Nganong makaingon kang matarong sila kaysa nato? Kay kita nasayod pas kamatuuran, mubuhat gyapon. Munang makaingon tang mas matarong pa sila kaysa nato. So, kanya-kanya tag disiplina sa atong kaugalingon mga igsoon. Mga anak, ayaw na mo paghulat o bakos sa ginikanan. Disiplinaan nyo. Hinahinay na, sap-sap. Hinahinay na, og buak, bughaon na, tangtangon na, tsap-tsapon na. Hinahinay, hangtod nga magkagamay na nga troso. Hanaan na to mga igsoon. Hopefully, nasabta na to ang mensahe karong gabi na. Let's close our eyes. Mag-ampo ta. Gamhanan og maluluyon nga amahan. Daghan kayong salamat o Dios. Nasama kang David. Imo usab nga gipadayag diri kanamo ang dako kayong kahugawan kapakyasan dinhi sa among mga kinabuhi. Salamat Lord sa mga pagbadlong ug mga pagtudlo. Nga dili unta magapadayon ang among kinabuhi
nga dili makit-an ang among kaugalingong mga sayop, kundi sayop sa laing tao ang kanunay namong bantayan. Salamat Lord nga gibadlong mi nimo sa imong mga pulong. Salamat Lord nga mindful mi, matag adlaw mahunaon mi nga ikaw nagalantaw sa among mga kinabuhi. Para asa man ang gitason sa among mga pag-ampo, ang gilapdon sa among mga nahibaw-an, kung bisan sa gagmay og simplig masabtan ra kaayo nga mga pagtudlo, dili kami mo apply og dili namo buhaton. Para asa ang dakong kapasayloan nga among nadawat, nga dili man may kamaong mo panalangin sa kapasayloan ngadto sa mga taong nakasala diri namo. Nag-angkon kami nga imo kaming mga anak, pero ikaw nagpasaylo, kami dili makapasaylo. Tabangi mi Lord nga muliwat mi diha nimo Ginoo. Sukad karon panalangini ang mga tao nga nakapasakit namo Ginoo. Sukad karon giampo namo sila nga makatunan namo sila sa paghigugma. Giampo namo sila nga imo silang atimanon, imong palambuon o pauswagon ang ilang mga kinabuhi. Salamat Lord nga imo ming pahunungon sa panghuna-huna og dili maayo sa among isig katawo. Tungod kay kami usab malapason o gani ang among kalapasan labaw pa sa mga nabuhat sa uban. Thank you Lord nga ang tanang na nakaabot, nakadungog nining minsahia. Doon na gayoy kasing-kasing nga mahinulsulon, kasing-kasing nga andam gayod sa pagpadayon, pakiglakaw kanimong pagtalikod sa mga kasakit. Mupasaylo kami og among i-bless ang mga tao nga nakasala diri namo. Salamat o Ginoong Jesus, aron matangtang gyud ang truso, ang dako kaayo nga sala, tunglo, ang dakong silot sa kalayo sa impierno, aron matangtang ni sa among kinabuhi. Ikaw maoy nagpasan sa cross, nagantos pag-ayo, hangtod sa imong kamatayon, arong matangtangan og mapasaylo kami. Kami usab Lord, tabangi ang among mga kasing-kasing, nga mahawanan ni sa tanang mga kagulanan, sa tanang mga pagdumot, og makakaton kami sa pagpasaylo o Ginoo. Salamat nining kagabihon sa tanan nga niya. Nagaampo ako o Lord nga sa panagtapos namo mga pagbulag-bulag, magauban ka kanamo, manalipod sa among mga Pinoyanan, magpanalangin sa among mga minahal nga naa sa duol og tuas sa lagyong dapit. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Magapanindog tang tanan mga igsoon. Padayon focus sa diha sa Ginoo kay wa pa tanahuman. Atong iuli ang tanang dungog og himaya diha sa Ginoo. Pataas nato ang atong mga kamot.